Og diri ana punta sa atong lakatan na saging, akong ipakita sa inyo ang ato ng lakatan karon kay dugay-dugay naman pud ta nawa ta maka-update sa atong lakatan karon. Ako na pong ipakita sa inyo. Og nanapod tay namungan na lakatan. Oh, na siya kabulig. Na siya oh. Hapit na maguwang ang atong lakatan. Oh. Kuan siya kasipi, isa, duha, tulo, upat. Upat siya kasipi. Human kani siya, nana po siya anak duha ka buok. Oh. Na atong malakatan no. Nana po ni siya si Milia Kari oh. Oh. Kung makapangutana mo na nganong hugaw ang atong lakatan, ako na siyang gituyo na ako na siyang pasagbutan. Paghuman, ako gihapon na siyang pagalampasan. Oh, kay kaning sagbot mo ni pud ang abono niya. Oh, sa atong saging na lakatan kay kung ato na siyang permintihin luan, init kayo ang yuta mo nang ang atong lakatan usahay ingon pa maumaw no kay tungod kay uga ang yuta mo ning nindot ni kung ingani lang siya na naay sagbot saho lang pud ni no ambot lamang pud sa uban kung unsang ilang pamaagi basta sa ako ako na po na siyang pasagbutan man akong gunahan akong hinluan lampasan para abono na pod ang atong sagbot. O kare nagsugod na pod og bunga na nasiyay puso na milugwa. Humanay anak niya isa ka buok. Diriya sa akong pagtanom og lakatan, ang ako gayong gibuhin na iyang anak usa ra gyud ka buok para tambok ang atong inahan. Pare ni ani oh. Kani siya nanay anak na isa. Kani dako na ang anak niya. Man napon ni iyang anak na isa, ako na siyang kuhaon og itanom na pud nato na siya. Mo nang akong pamaagi diri sa atong lakatan. Na pud siguro ni hapit na pud ni siya mamuso. Sunod-sunod ang atong mga saging na namunga na lakatan. Na atong malakatan. Diya pa oh. Ang akong ipakita sa inyo una karon ang saging una na lakatan. Kay sa sunod ako na po na ipakita sa inyo ang atong saging na saba o karnaba sa moa. Naa. Muna ang atong saging diha oh. Napadiri lakatan gihapon ni diri na lakatan apa lakatan na isa pa din gilid sa sapa nga atong gitamnan og lakatan
Diya palakatan po ni siya. Ah, diri sa gilid sa sapa, lakatan gihapon ni. Kuman, dapay lakatan na gamay. Man, dapat gayo diri lakatan. Oh. Mo na ang atong lakatan, taman lang diri ah. Karon magsugod na taghinlo sa atong saging na lakatan. Ako ning lampasan diri ah. Ana lang nato ni no. Tagapunuan ato gayong hinloan. Na siya oh. Human ang laya na mga dahon atong tanggalon.
Mauna ni siya, nahinluan na nato ang palibot sa atong lakatan. Ana hinlo na ang atong mga lakatan diri ah. Oh. Ang atong lakatan ning abot na og 35 ka buok. 35 na kapunuan ang atong lakatan diri ah. Human nagsunod-sunod na pud ni siya pamunga kay karing diri ah. Hapit na pud ni siya. Namuso na oh. Diha na siya puso na saging. Human na po iyang mga anak na. Mo ni siya ang atong lakatan, hinluan na. Human ka ng atong sagbot diha sa atong paghinlo, abono po na sa atong saging na lakatan. Oh, kani hapit na po ni siya mamunga. Oh. Mo na ni siya ang atong lakatan na hinluan na. Human sa sunod natong update, ang ato na pong saging na saba. Ako ipakita sa inyo kay ubay-ubay na po na ibunga sa atong saging na saba. Oh, mao na siya. Human, daghang salamat sa inyong tanan sa pagsuporta sa ako sa atong pagtrabaho dinhi sa bukid ug dinhi ra Kutaman. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless.